Welcome to Bisaya Podcasts PH very own podcast. Ikalangkuban kini sa pipila sa mga nice one nga mga Bisaya podcasters sa Pilipinas. Ug karon sa atong episode 4 pod kabuok ang ato ang makauban og chika. Una, ang among Bisaya pero Inglesero og podcast nga amigo Mick gikan sa The Huge Upside Podcast. Ikaduha, ang bagay sa imuhang mga buluhaton karong adlaw sama sa pagluto ug paglaba. Way lain kundi si Owen from the podcast para sa Imuha Podcast. Ikatulo, ako si Juan from Nice One Sessions Binisaya Podcast. Ug ang pangulahi, the one and only lady among the gentlemen, ang walay ka pressure nga broadcaster from No Pressure Podcast. Usa, kung kasabot kag Binisaya nga pinulungan o kung trip nimo adunay mga katunan, hali, paminaw nato ni mga Bisaya podcasters in 3, 2, 1. Boy, nice. Wala ko ka-set up og kuan gud, dali ko bro. Hindi na kailangan mag-set up. Kinsa ni si Craig? Paano eh? Lahat ni nga, imuha pa ni Juan. Order sa Discord. Ah, okay. Okay ba yung audio sa Discord, no? Bot na sa Discord. Imo ra i-invite then pagtulot ni na automatic yung i-record. Siya na mag-record. Okay, gyapon ni diri ba? Nakatry na ka ng Craig dia. ako namo ko overseas. So okay man no? Might try din ang nindot sa Discord di siya require license no. I think so. Murag dili gyud. Dili no. Interesting. Nanindo sa lang audio, no? Audio quality, no? Nindot sa lang kuan. Takot ang sulti nimo. Audio galag lang kuan last time. Oo, ada. Siguro. Open ko. Marag late ni mo gakadunggan among tingog or late lang gid mo audio video nimo. Delay lang siya. Murag late bitaw ba? Oh. May delay ba? Mapiday ta bay. Okay, kata mo mga pita. Kuan pa mo. Pag-upaw na nga pi. Okay. So, may tapon sa inyo dya. Alas 5:48 diri. Dili alaon na 48. Topic ba? Patakaw na una ano topic. I think mas nindot ang topic Kani? Kaning Kaning Discord. Dili ko bay. Discord o katong Odia. Odia. Oh, I think mo nindot nga topic na to. Oh. Storya mi ana tuloy mi ana kay wala mi kabaluhan. Actually naka-register ko Godia tong 2 months ago or 1 month ago. Wala na ako bali-baliha kay tungod sa kabisi. Kaya nag-email man to sila nga marag kailangan i-verify true na. Ako marag ikapoy ko ba? So, wala so nalimtan na ako. I don't know. Murag late gid ang audio sa ko ba? Okay ra pero okay ra mangyapon. Anad na miyana. Kita na day ko na ni Wen kana mara real time kay Juan kay match delay. Slight delay. OMG, kay imagine na ko bay kung uli ko pohon diyan. Delay gid kayo. Mag-record ko episodes ba na may guest pohon ba. May gani gyapon. Ako may permit delay. Ako ang permit delay. So far, nindot mo lang kusog ng internet din sa kuan no sa UAE. Oh, okay lang, okay lagi dire. Ang kaapan lang kay dili tanan kailangan VPN sa uban app kay marag tungod kay stricto sila. Stricto sila, gusto nila pangortaan. Bay inyong kape bay hilig mo black lang or naamoy gatas or naamoy sugar. Kung ako normally depende pag ganahan jud ko kanang mo activate jud akong utok dayon na kuan ko katong plain jud na black or espresso plain ana mo na kuan. Pero kung gusto lang ka ganang chill lang na medyo inani istorya, gusto ko na creamer pa medyo mag-enjoy gani ka na sweetness na kuan gani. So ka naman nabaho na ko dito na ko trabaho katog yung dark kay katog yung pure na kuan. Dark kid no. Dark ko ba ever since nga naka-discover ko nga lamig ang dark nga kape. Wala na ko ni balik. Or instant? Instant siya, pero dili na ko gabutang og sugar o gatas.
murag lainan ko, murag dili siya kumpleto. Pero kung gusto ko kung gusto mo kog hinamis, mukha na lang kog tamis din para sa no kape. Di ba? Mosad. Anyway, kanya-kanya man. Dobi na may kape mais dia. One, namos malay-balay, lami ba kayo ng kape mais dia? Lugo ko tila na rin. Oh, lami na ba eh. Medyo mara siyag sunog nga pagod. Ambot ko nakadong basiwan nato. Si Craig, kasi Craig kadong ga. Namo Craig? Dili ko ano eh kana mo nang Ah, ga-record. uto mo na. Mo nang ga-record jata. Mailan naging edad? Mailan ang edad? No, man na ako. Kinsa man si Craig nga bago si ko nato ni kauban. Diyan na mailan ang edad ba? Pasabot wag ko kailaning pasabot wag ko kabalo ning kuanda kaning Discord. Sige pong Discord no. Mag-send sa ko og link ani sa group. Oo, takto din. Group o sa kuan sa katong teacher ba nga gusto nga i-invite ta ni Pat kato si Miss Ma'am Rich katong sa unsa tong nga podcast eh. Ma'am Rich. Unsa tong nga podcast? Bisaya siya? Oh, Ma'am Rich appeal diri. If kapas ka. Di kay si Ma'am Rich ko mo na siya maestra og devcom ba no mascom bitaw. So basing day makatag sig tips na. I mean, not that we need tips, basing day na pa siya mga knowledge and skills nga gusto i-impart sa to. Kay teacher biya siya. Di biya barato ang rate sa teacher karon. Dito no. Nakaskila ko na sa una ba ng devcom 1 year. Kay gyapon pero wagin ako na atong panahon kay marag wagin na ako nakita nga magkuan ko kana mag-journalist ko unsa ba. Kaya under mo na siya sa Agis nga sab nga department sa una ba? Department sa una. Kanang DevCom is a bachelor siya or kanang mag short term na siya or kanang certification. Kuan siya, murag mascom ba? Oh. Mascom actually mascom ra na siya. Nga gipangalag DevCom. Pero murag cater na siya og kanang mga photography, outreach. Ano yung mga modern kuan na karon sa mascom di na katong traditional journalism. Journalism style gid nga ilabay gas bukid bitaw ipapuyo ka kuman mga i-immerse ka ba. Pag tingin mo ka ng bukid o immersion ba makaw na di ko NPA. Oh, so usually ka nakatong gitanaw gitong ipasa ni Juan nga Salido. Nindot to eh. Nindot nga the fact nga naiga to nga Salido. Gi-shoot dili man da I don't know if ang producer ato one or director ato taga murag foreigner man ang director ata ato ba? Canadian. Nag-visit ra to diri para ato nga iyang film project. I just wish 8 years ago pa to. 8 years ago. But I just wish nga Pinoy ang nakahunaw na ato. The fact nga foreigner pa ang nakahuna-huna. Yahwa ka gani. Angos ba kayo Pinoy nga minus kay na. I mean naaman ba? I think naaman mga talent out there. Wala lagi funding. Usa walay funding, duwa walay ga suporta. Katulo hanga kita basta lahi nang lahi ang mo kuan. Ang Modala basta giputi na murag luhod na din. Pero abibigay na ako Pinoy ang nagdirect atuan. Kinanawag yung mga talent ron ba nga kaya na kaayo nga mo produce og mga iadto nga quality nga mga salida nga mga indie films. Na ba? I mean they're there. Abigay na ako pag kato siya ba pag kita na ko ato like lalami ba kay guest ani huge upside eh. Ato mga producer ba. Connections ba? Kabalo. Ana naman ang kinubuhi. Stop akong live oy kay ano man? Murag naghang naman siya. Nay nag-view ba? Wala to nag-view. Mo daw gi-share good. Ako ni mag-share. Ihatag sa mo na kaya mo ako na ilabay dito sa mga groups, nga mga YouTube nga groups, kana mga tag 100,000 members ba. Ako lagi ning dulaan kay tabang mag-live gyud gyapon bay. Lahi ra gyud data.
paspas kay siya Live mo kuan ba ang algorithm magud sa social media live. no basta live kay Mm. insigita ba murag prompt bitaw gid siya diretso nga nag-live si kuano ako ganahan Ang ni dating live bitaw kay murag tan-awa ni karon dayon oh karon. igana ba pwede kay Igana. ka makabot-bot sa imong caption nung murag pwede ka Mm. magbutang dito nga breaking news or kuan Kana. Mm. ano may ana ba so ba or kanang mentioned you or like Bisaya Podcast PH mentioned you abi na sa nimo gitag ka ron sa diha Gani. mo ato nig ay be sumo live man di ay ni nila so ba cool ba gyapon niya style no muto na bago mo ko gasugod-sugod og live wa di ko hilig na may ani ba di ko hilig og mga live experience Nabi na siya sa akong kuan. Roadmap. may pa Experiment when na. Oh, nana sa roadmap na ako sa live puhon. Dili pa karon. Wala pa ko equipment wala pa tanan. Wala, Nana siya sa ay, part sa akong plan. ang put when nga nung ga live put me ay ko ni ga try naman ko ba kani tanan dili man gud natural para sa ako try lang ko ba kay wala lang gusto lang ko mulambo akong gibuhat di ba parera man ta diri marag nga nung mag tawag man ta Ulaw tulo kayo? diri karon ulo I mean yes ulaw gid siya kung sa tinuod pa lang wala tay maingani nga platform mag live ka unless Oh. if na kay following unless if artista ka or musician pero by I think by like dili na dapat ikaulaw karon I think so. Oh. kay kung Dili kung naman. gusto nya naman day mag-live ta di ba Daghan mo kay live din na mga ana-ana lang di ba gapan ko I but mean- ang atong gusto lang natin i-live na nagitay value pod mahatag di ba like katanginan di ba natin mga makuha gini kuan so I think di naman na kuan kana Basta- din ga ana day when wala day tay value makuha dili naman kay kuan kana na sila oh tunang-tunawon man so mo tanong ka bitaw na unsa lang gibo unsa to ko makuha Actually, nindot mag-live. ang view na paghuman wala mag-try kog live karon yay Sige ba? wala lang Sige. i-live I-live na ba? ako sa sige kuan ako Oh, ba dire sa na. ako kon wa pa jud kay Andit ka? picture wala kay kuan wala kay kanang mga video sa ako ang podcast no puhon na maabot ako Pero chadon po kay tingog. happy cha- kuan Chuy, Kuan kay ko- tsada man quality ba Batay quality pa ko kuan, ang ako yung equipment diha jud ko kuan jud kuan pa jud equipment. Una. sa may kuwang nimo Chada day kay mga pang tsada namang tingog si mo kuan Di nagi times na kana ganing mo ka ng mid-range na mga kuan na mga voice kunay mga artiko ka ng mga istorya na mo ba na dili makuha makapture gani. So ang iyahang wave makuha niya punay Pero- ubos na gani kayo dili ma grabe sa ka OCD when oy piki Abi kanang piki for piki na lang yun quality ang amo ay pero I think gamit yun na Oo. magigana po ka kay syempre Oo. you just want to give your listeners the good, best kanang, quality experience diba? po. Ako muna akong gakonsensyahan sa mga episodes kay pangit yung audio quality sa mong pero tungod lang kay kailangan namin mag-consistent we still need to put stuff out there Yeah. try na ko live IGTV is Okay, live wala right ni. now sa IG man ako siya i-live okay di rin po sa Facebook oh my god wait Maybe ato di ba naka-mention mo na magkuan ta landscape. So naka-landscape mo ako naka-portrait ba? Okay ra ba ni? O ako okay na nga both man sila Okay ra eh. okay sure. Kaya pa mag-video kuan ka. man na ako ibot na When? sige ba Paminaw ro sa antay mong kuan men be. Kana yung panglas gakalingaw gid kuan yung kung ikaw maglaba datok. Kuan. Lagi. Pariha kita Sampol na facing. sampuli mi ba Ay kalimot basta maglimpyo, magluto, maglimpyo. Ano to? Ay balik. So ay kalimot basta magluto, maglimpyo, manghugas, manglaba, magkaon mag-inusara kanina podcast para sa imo. Ay! Grabe ka hope. Gina-record na nimo pirmi or para sa imo ka. naka-record and insert na lang nimo? Ang sa una gi-record na ako pero karon i-appeal na ako sa episode mo wag pandam gani mo gi-practice gina na ako kana nga pacing. Grabe be. Gi-practice. So, gina na ako. Karon, Before live siya or before live ay Sa una. recorded siya.
Recorded sa una. Ni So, karon karon ako mas okay na when kay mas authentic siya. Mas authentic. Then, Dito mas nakarealize ma-capture ko. ang mas marag ang tao din kay will have different sides of you ba. Ay wala siya gana karon no kay medyo loya yung pagka pero at least ba maratog dili sumo para sila habitaw. Ay na magiuban ba nga ganahan og kanang recorded lang. Di na pa uban ganahan niya kanang lahi-lahi bitaw margalahan og diverse ba. Pero ako yung gi-try yun na kana ganing as much as possible na wala kog cuts, gamay ra kog mga cuts, mga spontaneous ang akong storya. Dinha ko pug sa self-development pud sa ako nga dapat mao pa akong target ba. Nga mo nang gi-include na lang gina nako. Pero nakadungog mo atong usa ka news about Facebook na tungod lagi sa influence sa kanang Clubhouse na ilahang gikuan. Mo ga-develop na pud sila ana sa Facebook na. Alang si Mark Zuckerberg di ginapalkansi ba mo gina ko nabawaan sa kung katuon sa trend ba sakyan na niya. Messenger room. Kana rooms, mo naman ang rooms. Messenger room. Muna na siya. Muna na siya. Nag-try ko limited og 25 katong nga time nga nag-try ko. Ambot karon pila ang pwede maka-join. Mura siya Clubhouse type yun. 25 murag dako na gini siya. Mo na gini siya classroom no. Mo gini siya subsub pa na gina. Taas-taas na gini siya. Nakachada kay mabutang siya sa taas mamurag maapil bitaw sa Mayday. And then makita na room si Owen ay apil ko bi. Minaw din siya sa imo dito. Mura man siya live actually. Pero nga murag ang mga tao kay murag wala man siguro sila option yung maka-storya or naa sila option maka-storya. Wala po. Na option sa Messenger room. Sa Clubhouse ang murag katong host or speaker. So murag kag nasa online nga example or TED Talks. Conference. Mag-conference lang. Naminaw lang ka sila. Kani pong Discord boy nakachadaan ni kay daghan kay mabuhat but medyo technical ang uban. For example, pwede na ko ni i-set ang isa ka voice channel nga ako ray pwede magstorya. Minaw mo. Pwede pod nga kita kani magstorya tanan. Mamaori sa concept tanan di ay. Ang kuan lang gid niya kay kanang pangalan na lahi, brand lahi, no? Name lahi no, pero same lang gid siya nga experience. Daghan lagi madulaan ni kay within one server pwede daghan nga group chat buhaton and then example group chat number 1 ang pwede ra mo sulod dito si Owen ug si Mick. Group chat number 2 di mo kasulod. Ako ra i-set nga ako ug katong lahi nga tawo. So ayang purpose sa Discord by is to promote community in the gaming community. At first but karon wide na iyahang reach kay gaapil ko mga Discord server daghan na kay sila pa event na ay total na grants, memes, daan nila o mga confessions, anything about specific game or anything about chika-chika lang sila. Storyahan na so daghan kay mga channels gina-create sa isa ka server. Ayuso I mean nakadungog naman di ko kuan din pa ni gani pa ng kuan sa Twitch gani pa yung concept sa Twitch wala ko yung idea sa Twitch po nakadungog na kuan for streaming to ang Twitch for streaming so pero dili siya kanang may ani nga na mga streaming dili siya style gani papudun ka explore kadong matag may ana pero marag wala gid ba marag di siya natural para sa ako abe. I mean that's why nga maki-expose that's why morning these forums and these platforms exist because you want to learn and we want to exchange ideas and we want to learn from the best. Makatungog maka-learn ta sa ato ang mga people who do the same things that we do but kana lagi we add different elements on the table. So salamat Juan. Chiga po ning Discord ba yun? So far, ako lang yung nabantayan pag suod yun ako, hindi good quality. Kanang klaro, Chris. Pag suod yun ako, magdug isyanay mo. Hindi itong audio quality. Ambot kung kani madunggan man ninyo, mag-clap ko Kayo. Dunggan kayo.
Kaniwan, paminawa daw ni Juan. Mag-play ko music ka. Paminaw ko madunggan ninyo. Dungog ba? Putol-putol. So, madungog. Putol-putol. Okay. Computer yung mong gamit. Computer. So, outside Pag noise. computer manggod, ang nakatsada ni na siya ay noise suppression. Partner sila sa Crisp. Amot, familiar ba mo ana nga Chris? pod software Crisp wherein ang iyarag yung ma-identify is human voice. So, Alright. kani cellphone ng gamit, gi-off na ko ang noise suppression ani. So that's why madunggan yung clap. But nana siya built-in na pud gyapon nga noise cancellation. So katong tingog dito sa Picas room, di kay tunyo madunggan. Nice. Mga muaging sakyanan. Naaya pa na option sa desktop nga na noise suppression i-kuha mo. Yes, murag naka-on na imo ha kay nganong magputol-putol ang kanta. Oh, really? Asa ka na ako ni kuha na? Noise Naka-on na suppression. Voice and video. Kay kung imo nang i-off, madunggan ako anything. Mic test. Automatically determine input sensibility. Naabay naagi daw noise suppression crisp. Be? Ay, nakapatay pa to siya ba eh? Patay pa to? Karon pa na ako siya gi-on. So, I will play it again. Let's see. Na may madunggan? Wala. Power ba eh? Chiba. May nakatsada ni. Sada ba eh? Nice, I like this. This is good. Sag ni mag-bark ng mga ero sa silingan, di niya makapture no, makuha. Kumbaga, kung sakuha ni siya sa microphone ni siya mo siya dynamic mic ba, no? Nang ganing Yes. ang iyahang kuan center the good siya or shotgun mic ba, no? Which is nindot. Naka-episode ni Juan. There is a Discord. Naka-record na ka din. Katong last na ako, mo to kung gikan tong Discord, why edit na? Katong 7th last word bitaw. Siete palabras. Okay, gyapon no. Damn. Ako ba no gi-upload pero Discord na ko ga-record kay mo lagi saba among surrounding din. Dili treated akong room ba. Kay mong mic, kung si gamit mong mic nimo. Wala, kanirang sa computer. O sa cellphone. Okay siya. I mean, sada siya. Sa una mabuang pa kog Audacity kay ako pang limpyuhan bitaw kada breaks akong pang karon Discord. Wala na. Limpyo na. Kay pag muhilom ko, hilom man sad gid siya. Wala pa mo ever nakatry record. Aman din mo ga-upload og RSS feed sa inyong podcast kay. Anchor ko. Anchor. So, nakatry na mo record sa Anchor? Wala pa. Wala ko, dili ko. Yabe may nagsugod. Mura mag As in like, unsa iyang kuan? Okay. Diyan may nagsugod. Wala siya video, syempre. Pero, nag-try me og record adtong maraming kapanawag. Then ang kaapan pag yun kay, mura siya tawag gid siya. As in tawag. So so naay kay option nga imong voice quality kanang quality sa phone. Ang kaapan pag yun kay dili ga under VPN ay dili ga work diri mo siya Skype call. So kailangan pa na gamitag VPN sa una. Gabi among challenges ato bay siguro nakalahutay mig mga 7 ka episodes. Nga ga-interview mig tao. Then igadto nga style. Then medyo sensitive siya kay wala siya marag suppression something ba. So kuha kanya tanan ang gakahitabo sa background. Then asa electric fan din ga sauna biya kay ga puyo biya ako dili kay ako ra usa sa balay, di ba? Then napoy ko yung mga kaubans balay nga mga sabaan gayo. Kay kanang mga uban nga mga dialects ba sa Pilipinas na mga Ilocano, na Tagalog, na grabe ba madunggan lagi tanan din ay mulamba ang purtahan, madunggan. Napang-iring. Ako iring magsaba-sa. Nadunggan ba ako iring saba-saba. Apil-apil podcast. Apil-apil. So like mo ito ba magnindot gyapon nga makaagi ko ato mas ma-appreciate na ako. Grabe ako appreciation karon kaning mga ngamayani. Kaya gid mi ka nang yana. Nakanindot sa nakakuha ka na at least kami sad ba katong mga wala pa kasuway. No, dili na sila moagi sa mga inana. So kung ma-share na nato. Katong wala pa makasuway to mga
new rising star na mga podcaster siguro. Yes. Mga newbies Huge na mga upside. podcaster. So Oo, makakita mga sila na mga kuan pa ba? Magasugod pa lang. Pero I mean, gasugod pa magyapon ko. Kami. Pero okay. ang Pila na mo katuig? Popay tuig ko mag-anniversary namin karon June. Yeah. Magpakaon, Hindi ka kabuhat sa pandemic ba? magpalitson mi. Collection online. Nang dahil sa pandemic, naging podcasters. Ako Yes. sa November sa nakuha to. Like last So November. sunod na matatanan daw. Actually, buti mo kwentahon. Oh, January. Gamay ra na amount. Amount. Kung maingon ka Gamay ra kanang gigas. gadugay na gid ba, ganang nag 5 na ka tuig, nagpulo ka tuig. Kana ang mga dugay Sino ni may una sa gigay. podcast yun, no? Sa Bisaya podcast? I think naamay na una na kaso Daghan ba eh? competition, diba? Naat sa amoa bay, pero I don't know why nganong wala sila sa mga podcast nga platforms. Pero ilang format gid kay podcast. Like Pero interview kuan, napa sila karon o wala na? Wala na active. kapan. Di na. Wala na sila Ang mga radyo. adapt. Ang mga radyo day. Kaya mga radio talk. Muna tinon niya. Ay, kana man Radio nangaraan bay. Kana si Lexter, member admins nato. Si Ah, Lexter. We Viral mata na siya? O V Viral pero radio DJ host na siya sa Magic Celebrate. 89. Oh. So kana siya murag dugay iya na gining laro. Dayon na sila daghan na sila pero murag busy sa kabisi ba. Dili na nila mahuna bitaw og maghimo pagigani kay ilab gid ang trabaho full time nga mag DJ sa radyo. So sila kanang sa We Viral kalabanan sila mga DJs, diba? Sagara DJs. Naagid sila sa industry sa kuan broadcast. Ilahang kuan. So nami episode with the We Viral mo drop soon. Sunod-sunod na kay Owen, kay We Viral din pon, kay Nice One. Amo invite si Nice One sa YouTube site pon. And kanang We Viral ko na sila. Multimedia na sila nga company. So himo sila kanang videos, content creation na sila. Lagi sila kuha sila kliyente gid no for business ganila sa business. Then kanang mga podcast nila in the public kung ano na siya kanang pastime lang nila ba nga kay sige mahilig man sila chika-chika. So ilan na lang gihimo podcast. Then dugay na po na nila nabuhat karon lang nila gi-upload sa last year na nila gi-start sugod-sugod. Dugay na kay na sila actually 2015, 2012, 2013. Pero ilang platform dili wala I don't know asan lang nga platform gibutang. So murag daghan na kay galaro ani no sugod pa sa una. Ay murag karon lang gid siya nag-explode no. Which is okay, I mean. Which is nakakuan sa podcast karon eh katong kuan kag comparison between YouTube and podcasters karon or mga vloggers karon. I think mga podcasters gamay pa jud kayo. Dili pa gyud ana kadaghan. Well, millions na pero di gyud ana kadaghan jud sa compare nimo sa mga vloggers karon. Content creators through video. Kung papilion mo unsa man inyo? Ako I'm more on audio gid. Like more on radio broadcasting. So I preferred yun nga podcast than sa ako lang. Ako po, actually nag-start gid ko video. Video gid ko nag-start, vlogging, but dito ko na undang sa pag-edit. Grabe ka time consuming. Dili siya para si mo dili siya sustainable kay nag-work buga at the same time. Dili gid. Then ako nabantayan, ako amang murag pangbala ra pud kay content bitaw. Ganahan mo og storya. So pagka-discover ng podcasting, uy kani mo ni ang gipangita. Diga kaulaw mo ko sa video. Dayon nakoy pagsalig pud ako ang ka-storya. Mao day ni. Kana ko ba? Naara man day ni. Dalon na sa tingog. Matud pa kay Abraham na siya sa langit. Man to siya wala man sa Abraham ron. Dagan kita matunan natin kununogdan nga surprise topic. Unsa day ni Denny? Sa i-connect. Lagi pas sa kay hapit ra ba ko musibat. Unsa ni nga surprise topic mo sa ko? Ikaw gyud ay pauna. Kay ikaw man sugod ato ganina. Yeah. About sayang. Mga sayang.
Mga sayang. Mga mahitungod sa sayang. Tungod sa sayang. So, either sayang kay wa gibuhat or kung wa mo ni gibuhat, sayang. So, bali-bali lang ta. Ako maguna. Sayang kay wa gibuhat or kung wa mo ni gibuhat, sayang. Murag, ikaw maguna. Ikaw yung unang muhawa. Okay ra. Sayang po, kung mawala ka. So, basta, di ba? May ganyan. Kung wa ko ni gibuhat, sayang ako ang oras. Like kaning podcast. So, Okay. dagan ko idle time. Then I feel nga feeling na ako kay artist ko. Then na ako yung mga aspiration sa unang magbanda, magkanta. Na ako yung aspiration sa unang mag-art, kanang mag-drawing. Pero nagi ko yung lack of skill and lack of technical knowledge. Then wala na ako gi-pursue then low self-esteem jud ko. So ako I grew up in a household nga marag encouraging man siya pero marag ko mi baka nang limiting bitaw kayo. So later na found out na ako nga ang kinabuhi kay is all about opportunities and kailangan gini mo siya i-pursue. So I saw this as an outlet kani ako ang podcast. If wala na ako ni gibuhat, masayang ako ang katong skills na ako and talents na ako. Feeling na ako kay na ako'y, let's say, na ako'y kanang skills or kanang na ako'y mga preferences nga feel na ako tsada. Feeling opinion na ako tsada. And I want to showcase that sa kalibutan. And then naapo ko'y skill nga akong pagka-art dayon, kung feeling pagka-artist, mabutang na ako siya, ma-integrate na ako siya sa podcast. And sayang, kung wala na ako nagibuhat, sayang, dili ko makakonect sa akong mga idol sa una nga mga banda dudes. Laya, time na. Time na? Muna to? Dili, naray nag-chat. Awin na Timer. Tagan na kakistorya. Pero kato, like, wala ko na inigibuhat, sayang kayang time nga, kay tapulan gi ko nga tao, solid. Kamu ba, yun, namin gisayangan or kung wala ninyo gibuhat? Kasi mo sunod, ako ikaw, Juan. Ikaw may muna na to? Or Kasi ako na din lang? oras mo biya si Mick. Karon na okay, kailangan akong sibat. Di, paminaw ko sa inyo mga sayang. Sige. Ako yung una, Di mo- ako yung sunod ni Mick para makakuan siya. Okay, biya naman po ka. Sige. Ako, later, okay pa ko, napakoy-kuan. Tataod pa ko mga. So, I think Okay. ang akong masayangan, ang sa una, nagsugod ko na ako yung mga vlogs po sa una, travel vlogs, pero nasayangan ako to kay makakog na nagpadala ko sa mga istorya sa mga tao nga ako yawa ay vlog. So kanang mga kuan gani mga negative ng mga tao. So dito ko nasayangan na instead nagipadayon to na ako tani. I think taas na talento ko na nahimo. Naagya po ko YouTube channel katog hapon existing gapon to siya. More on kanang mga video journal lang ko na siya as a life kuan ba kanang unsay akong makita na akong anak. I think nasayangan ko ato na wala na ko sige padayon. So karon wala kumbaga kung kani siya mo ko gibawi na lang nako to ang kaning podcasting na magdi ko magpadala sa istorya sa mga tao. I think sayangan po ko kung wala ako nigibuhat magsayangan sa ko sa akong mga like kung nakoy mga knowledge na gusto tayo nako isulti nakoy mga staff sa una na mga istorya nako na naay mga mapulot po nila nga kuan instead of limiting ra kay ko sa akong mga kaila or mas may pang-ibutang lang din sa platform na public platform na Wed. Nakoy pangutana Wed na for tumato kay Juan. So naka-experience ka ba yung na ka-encounter ka ng mga judgment sa lain tao or criticism from doing vlogs and or unsa ba? Yes. Ano ba? Can you cite an example ba? For example, namin sa gawa, so I think kung katong kuan nakakaon sa kong mga episode, di ba, gikan ko gawas na ako sa barko, nakatabang ko sa barko. And then ako yung mga travel video sa una na kuan. Even karon gani wag gahon-hon na pagigapon ako gi-edit to na i-upload na ko to. Naagid kay mga kuan na ingnon kasi mga kauban na kuyawa uwi na vlog mong gani vlogger na di karon kaning inana ko. So ikaw po kung ikaw mauwaw ka diha dapita o magpadala ka sa lang istorya, bitaw no, wag laina sa sunod imong pakita ng video mo kag mauwaw naman ko kay na naman sila nagsungugon gani ka. So ang peer pressure dinha gani. So mo na siyang akong kuan, mo na siyang akong sas ako ang mga kuan ba
experiences. So dito ko mo akong nawala akong gana, mo Time akong na daw. nawala. Time na daw. May nag-chat, uy. Oops, sana Sorry ako, ka eh. na. Gwen, sorry ka na. Okay ba? Nala ko ikuan. So kanang mga, let's say, kana day mga ingana, no? Like kanang murag, tungod ang tao kay wala lain maingon. Maybe they're And not then, maybe they mean well, but maybe they mean good. May na-appreciate yes, lang siguro nila. Pero sa I ato have ang context, atong pagsabot, abi na din nato nga, sumsi, murag, pwede ba, so maganda ba? sagdan lang ko nimo. Ang bitaw. Pero So, it can be yeah. taken in a different context ba? Yeah, pwede sad. Ana. Pero mo lagi na siya sa culture mo na to sa Pilipino ba mo gani ganang naturally kuan mo kita hinawayon kumbaga, di ba? Yes. Lagi tayo mga inana. So, wag makaingon gid ka man ataya ay mo mag mahinawayan ta nana. So Mm. karon mo tong ang akong gi-frame gid sa kung una-una na after atong situation na ko na makaingon ko nga di na ako magpadalaan na. Anyway, mag-post mo ganing uban kong tao na mga yaw-yaw din sa Facebook o mga unsa din sa Facebook no na wag gyud na wow na this is better than sa ato di ba nagipanghatag nato na may value Sakto. ang ato ang mga content di ba so dinha na lang akong fight di ba diha na lang ako ang kuan ba ang akong argument na mga musulti na ako ginaan. So far ba wala pa ko encounter higana. It's either siguro ang mga tao mataha og ingon sa ako ana pero feel na ako sa ila back sa ilang mind na nagigigana ang agadagan. I mean, gi-expect ko ana sa tanang tao kay bisag ako makaingon mangyapon kung ingana ko kay naman ko pagka-insecure pod. Makaingon ko usahay nga yawa unsa may naani nga tao nanong mas daghan man mo like niya, mo view niya. Nabi gyud pati pakaingana, di ba? I mean, we're all insecure at some point. Pero sa ako lang kay na kuan gid siya kanang nawala ko ba. Na ganonan ako nga ganonan ako ang sifat ko na. No time gunaw na mo. Oh my god, ga-split ako no. So like ato like namin gid pagka-insecure at some point. Dayon wala po ka ever experience nga napay tao niya na I don't know ba. Kung makakita sir kog tao nga ano, curious lang ko. Ako sige siya pangutan-on. Nganong kuan sa day na maka kaingon ko nga sa ilaha ba nga nganong igana imong way of thinking. Kaya ako makarelate ko kay igana man ko nga tao and I know why igana ko. So sa ilaha lang aside, I want to know Unsa why. sa sila? Is it because nga na sa imong barkada nga kantsawan ka pirmi? Is it because sa inyo ang household mismo gipadako ka nga dili nimo i-appreciate imong self? Kay I know, I mean no offense sa akong pamilya, but I know why atong earlier part sa akong years na Early age. parts ako ang medyo low self-esteem ko because I was not brought up nga may anang to be so anang extroverted miya na bitaw. So karon nasabtan na nako nganong insecure ko nganong nako yung mga igani nga pangunahuna. So mugigana mo ko pagpadako. So dili nako ma-blame usahay kanang mag nay bad maingon or na maghatag og feedback. Excited ko nga naay mag-ingon ana sa kuha. Kus Gusto ka makabalo unsa sila, unsa ilahang the way you're thinking pareha ba mo something? mas ma-excite ko when kay nganong like I want to know why. Kay gana akong pagpadako. Kay mas makarelate ko si mo. I understand, I get you. And I want more feeling din ako kay na ako'y mission. I have a mission nga usabon na imong pagunahon na. In my na ako'y style na. Kaya akong trabaho when also naghinambugtang may akong trabaho. My work, part of my work is to change behavior. So, behavioral. Kabulo ko ay na ako'y mga idea nga ng mga tao magunahon then if sa ako through my actions through the behavior modification niya akong gipambuhat nga mas ganahan ko kay mas ma-reinforce ba ni work ako ang gibuhat sa iya strategy. Akong strategy so marag ka-reinforce ko mas interested ko na magiganang tao gapabot mo ko one of these days naman gimuingon na nagigapang dislike sa video na usa nag-dislike sa video namo sa YouTube I mean out of sa tanan tao nag-like siya ra ang nag-dislike and I'm so curious kinsa ka and YouTube will not allow you YouTube did not disclose kinsa nag-like sa video. I don't know wala na ako nakita Ako sa so kita sa saon dili I don't know kung na makita ba dili man gid ata gid no
I don't know But kung makita ba. curious kay kung kinsa to when kay marag nano man where's this coming from? Is it coming from among guest or ang music nga among gina-promote or music nga among gikuan? And I want to know, insecure Or ka basig or ka nang nasipyat lang pagkuan ba, no? nagsipyat Pag-press lang og basig dislike, lang. press. Oh, Press yan lang. na lang. Usay ka na pag-scroll usay mapindutan na dito kay tungod ding kuan. Pero ang akong kuan na nila is I think naa magida sila tanan siguro. I think naa na sila permis sa ato ang kalibutan. So when I stop to see the kana ganing mga numbers yun actually Yeah. well dili na ko na siya tan-aw dili gyud ako siya kanang mainly tan-awon Saan ang mga ganing numbers mga kung pila ka metrics? ang mga metrics na to nako ang ako ag yung gi-focus is kung asa ko dapita mo improve pa gyud sa ako ang mga content Sakto. so kuan then mubasa ko sa mga comment mubasa ko sa mga kuan so dito ko more on sa comment sa mga Okay. feedbacks and sa ako and Na kung nakay pila feedback maganing mga when Nako nga na feedback na-apply na nimo like feedback from your listeners din apply. Uli ga message sa amo gahatag na mo feedback naa na. ko'y kanang personal Amo feedback ko. gyud na kanang istorya gyud nga Ah, kuan lagi katong imuhang kuan mo usahay mawala lagi imong sound sim taas mo gamay ang ato dito ko okay sige no so meaning naa sa ako ang imo ato equipment siguro. personal or nay nagingon nimo? Naa kana pro verbal wala siya nigsulti wala Or siya nig message nag-message? wala siya o nag-istoryahan na mi as in face to face I like face to that. face ako okay sige bitaw no nakabantay bitaw Hmm. ko ato sige so again dili naman ako to i-delete pero ako lang yung i-kuan ba i-improve na lang yun and nakabantay so ka ng mga sounds nako mga previews ka na ganing mga sound effects Mm. ako nang gipangkuha Ano man? gipangkuha na akong mga sound effects kato ganing sa I think sa first ug second episode ako na yung mga tuk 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 nga naana ba Oh. so Ano man? gikuha to nako it's because murag um sa ako ang pananaw asa akong dungog sad no sa personal ko mo magkanang annoying man annoying man siya so mo to gikuan ko nga gitan-aw din ako ang mga feedback do wala ko kita sa feedback kit ana pero Yeah. ako lang na murag annoying man siya mo gikuha na Ay naa na Versus- din naghatag og feedback na mo when sorry. Hmm. It's usually mga kaila ra ba? mas maayo oh Ganahan ko na mo hatag feedback nga di na ko kaila. Okay man kaila. I mean I can manage, I can deal with it. Des ganahan mo feedback. Ang kanang wala pa na ko kaila. I want them to give feedback kay sila man ako di ko kaila okay la sila ha. I want to know why. Kanang kaila nimo na mo kay okay I get it. Mar kasabot ko Yeah. anong giyon niya. Na nag-message si Juan. Kajot lang daw na nag-call. sige okay lang so ang ako ang kuha na is I try to focus on mga 10 listeners lang regardless kung pinsa. So ang ako ang mindset lang ana sa akon kung na ako 10 listeners kung nahatag sila feedback nako regardless kung unsa ba na sila di na ko focus sila kasi lang simsulti gud abitaw no katong Yes. ang episode ni Owen sa atong first episode bati kayo bro kitarong bi niya or sa later on ang mga episode tarong na so makita lang yun na bahalag messy pa at first kay ano Yeah. messy magina siya at first pagabot ana along the way is i-improve lang yun nato. Tumuo na akong kuan. Slow So, and I steady value always- improvements. Kuan. So, kanang mga mga subscribers wala pa kay ko ga-focus ana kung kuan. Ay, Wala usa. gid ako nag-post ang ako ang kuan. Wala gid ako nagibutang ako ang pila ka book subscribers na ko dinha sa Imong page. oh, Dili sa na may kuan, dili na may pa-display na din ang option. sa kuan sa YouTube. Pwede ba dili pa display. So, Okay. wala lang ako gi-display Pindot din na. na para Mas okay gani pero sa wala Facebook gana. makita gyud. Gana mo ng laro sa Facebook padaghanay. It's a Pagdaghan numbers na yung game. kuan. Kung sa'yo mo trend, dun sa'yo mo viral. Naman nga po gana sa YouTube. I mean, it helps sometimes get some viewers. Pero mas ganahan ko ng walay metrics. Kay walay judgment ang mga tao ba. Like, it gives everyone a chance. Equal chance. Because once they see nga naa kay numbers, magmukha mo sila, they have these assumptions. Na sila impression nga, bati ni, gabi ka ni Kichada. So you mean ang imong pasabot katong subscriber nga mo show? Imong pasabot Yes. na dili? That and also kanang views sa imuhang content. View. I mean, it helps. It Mhm. helps promote your stuff. Ay, nana si Ma'am! Ay, nana si ma'am. Sure! Alam What mo, is up? up na dyan ka. May nagkuhan na ba ka, no? Welcome sa Bisaya Podcast PH, Ma'am Rich. When wala ka, when? Wala ko? Hello, ma'am. Wala Hello. ang video, when? Hi, ma'am. Uy. Hi.
Ajut. Kamus Karon pa ko kamusta gagamit man? og karon pa ko Discord? gagamit og Discord. Oo. Kami po, that's why Oo, first time sa damo. first time na to when no, interested ka Mm. Yumi to discover this platform. I mean, 'di ba teacher man ka ma'am? This is life, 'di ba? Yes. Never ending course of Learning. learning. Yeah. Oo. Manggawas Pati na sa din yung mga mga quotes. apps. Manggawas na din yung mga quotes ni ma'am. The minute Oo. you stop, when you stop learning, you start dying. Yan, ano ba Isa, yan? sakto. Sakto. Student of the game. Yan. Sumo. Hi, Dabi ma'am. ma- Ako din si Owen. I think wala pa tayo nag-meet. Wala pa tayo nag- Hi, Owen. Hi, Siya din ni sa Emoha podcast, ma'am. sa mga podcast. Yeah, and welcome. I think it's nice siguro kung mag-meet at pohon. Nasibuha ba ka? Kagayan. Cagayan na, Oo. Cagayan. Okay. Ma'am, pila may charge mo sa imong lecture karon, ma'am? Samo. Basta ako maminaw lagi ko ani. Siya, minaw, invite ka na mo, ma'am, para musturya ka. Yung interaction na naman, ma'am. Ay, Makichismis lagi ko dani. Musturya. Ma'am, wala. Kuha na, ma'am, kanang mga minus ra ba kay ko, ma'am? Then, kanis sila ra may murag antigo diri din. Wala may bala, may istorya si mo ba? Wa may hanaw ng mga pop culture, ma'am. Kung mga chikas sa mga showbiz ron, ma'am. So, may Samok. no pressure, Ako ma'am. ani makichismis lagi ko sa inyo. Kamo ni Adam, ma'am, kauban mo sa podcast. Oo. Unsa may relationship ninyo ni Adam? Kami sa makisaw-saw ni mama. Student ako siya sa una sa college. Oo. Oh, shoot, sa DevCom. When ka Oo. nag-start to teach, ma'am? 2009. So, 2009. Tugay na. Medyo idaran na. Oo. DevCom gini mo gi-teach, ma'am. Nag-DevCom ba ako sa una? I did DevCom before. Pang 2005. That was my first course before I shifted. Yep. So before I shifted, I did 1 year of DevCom. Really? What Nakaremember- year na siya? Around 2005, 2006. Ah. O 506. 2005. Napa ko sa college, ana. O pa, graduate ko, ana. Sino classmate na ta, ma'am? Wala na maglanay. 2005, 2006 ka nag-basin, no? Yeah. Pero kung first year ka Kalimutan na 2005, 2006, mga fourth year na ko, ana, siguro. DevCom, ma'am. DevCom gid ka. Yes, oo. Oh. So we have a masscom professional here. So you have to be careful with yes. Nga, DevCom With our message. So, di ba ko Ah, mascom? Ah, Di ba ko mascom? So, okay na. What's the difference? Oo, by the way? kana. What's the difference? We always get asked of that, dude. Pero ang mascom, mas mainstream media ang kanang medium sa mascom. Like, kung sa, let's say, after graduation, ang career path sa mascom is a journalist, broadcaster, TV, or radio, mag-DJ, or whatever. Ang sa DevCom, mas So, more sa siya DevCom, on communication specialist, strategist. So, ang among podcast niya, dami so mascom. Oh. Tama. Ma'am, so ang mascom, ma'am, kay Samsung, the Android, then si DevCom kay Apple. Yeah, pwede sila. Wala na sila igsuon lang. Ang approach lang ni Mascom is kanang broadcast media. Si DevCom mas more siya on sa audience siya specific. So where does podcasting fall under? Depende. Ang podcasting by its nature, it could be broadcast media. So, mascom siya. Pero kung, let's say, for example, ang nature sa podcast is, say, for instance, nako'y nakadunggan ng mga podcast nga on environment. So, targeted siya on specific group. Then, that becomes DevCom nga strategy. Kay strategic man ang DevCom. So, na kay specific na approach, let's say, saving the environment and then reaching through young audience. So, may mo siya DevCom kay target makadungog. The more the merrier. Mas okay sa na siyang sense. Ma'am, kaning gitukod ni Pat, I don't know, na estudyante nimo si Pat, adios sa una, ma'am. And it in light nga
magkahiusa tanan Bisaya ang podcasters kay marag it's difficult to find a community out there nga let's Bisaya. So moto gibingwit ta mo ni Adam ba to? Ikaw ba na? Gibingwit ta mo ni La Adam from Podcast PH para makuan mo, ma-funnel mo diri sa proper channels which is the Bisaya Podcast PH. I wouldn't say proper channel me but ganahan may patubo ani and you are very welcome diri ma'am. And Yeah. kaning nga meeting, we turn it to episodes para mabutang namo sa muang podcast pod which is Bisaya Podcast PH. We're now in Spotify. And eventually, we are in the video form and we upload these episodes sa ato ang community. Welcome day sa community, ma'am. Thank you for the warm welcome. Yes. So, basically, ang gisulti ni Mick na kanang podcast page, di ba, kanang different podcast na mga channels na unite in one podcast na Yes. dito na sila mag-abot sa podcast page. So, muna ang concept na to. Yes. Ma'am, sa may balor nga mahatag nimo sa mga karon, ma'am. You don't Wala di ko kabalo. you don't just jump in here without providing us value. Bitaw joke lang, ma'am. No pressure. Wala di ko kabalo. Maging Like- tinuod nga pwede ko makidnap kay nag-apil-apil ko dani nga wala ko kabalo diba? sa inaa. Ay mo din ang host nato karon for today, Karon. si Juan from Nice One Sessions. Nice Hey, ma'am. podcast. Hi. May gabi. Pareha mo Gabi. maestra. Oh, I think nabalik si Juan. Ay balik na to tong pangutana ni mo ganina Juan na para kay ma'am. Di ba Oh. ka sayang? Pangutana karon taknaa kay kuan mga about sa sayang. So unsay mga sayang nga gibuhat, sayang nga wa nimo gibuhat og unsa ba ka nga kung wa nimo gibuhat sayang. Grabe. Ang akong sayang kay siguro sa dugay na ko nagtudlo. Mas more ang ako ang sayang kay sa college life. Ako sayang kay wala kay ko nagnilabad. Weird kay siya nga sayang. Ma'am, nakoy pangutana, ma'am. Minyo na ka, ma'am? Oo. Okay. Yes, with Okay. 2 kids. At kana siya di man siya sayang kay it's life choice. Yes. Sa college siguro ako sayang kay I was too uptight and upright kanan dili mo absent, dili mo cheat. Wow, grabe. Dili ta maminaw kung mga estudyante, no? Sa nga Dili cheat, ta sila maminaw, dili siya role model. Klase nga cheat, ma'am. Cheat in Bangopya ba? class, o bangopya, oo, kanang siguro kay muna ako ang sayang because I did not have the chance tungod sa siguro ka focus kanilaging tungod sa tong kapobrehon focus kay ta sa the idea nga kailangan ma-maintain ang scholarship mahuman kag tarong Right. makatrabaho ka tarong tungod sa ka inana nga ka funnel ng vision kay I miss to have a good college life nga kana makakita og Mga good barkada o amigo I Muna probably ni ma'am. miss living, ana. Muna ni ma'am. Mo gini pa urong na noon kaayo imbis na ni gulang aya pa nangita og podcast nga mga outlet. You've come to the right place. Muna ni siya. Wala ning kuan ang community ha. Di ba? So, dagang ka hang-ups, ma'am. Dili man siguro daghan pero kanilang idea nga let's say na reunion sa na ay alumni homecoming wala koy ma-invite ibis ako ang chairperson sa department pero wala koy ma-invite sa akong batch kundi encourage mo kay barkada katulad po di mong barkada mo imong ma-invite kay you didn't really have a chance to hang out or kanang form friendship with other people sa college ba. Have you tried reaching out sa imong batchmates? Yes, pero medyo bulag-bulag kaayo siya. Ako mo angkon naging ko well podcast wala unta sila nakadu pero mo angkon ko ako ang type sa una nga maulit ka nga classmate ko nimo because I'm the type nga ma-remind sa teacher nga nay assignment nga ma'am di ba natin assignment or ma'am di ba mag-quiz ta karon. Ikaw tong pa-ipal, ma'am. Oo, Ulit masi yun nga lang, ko nga ma'am. classmate. Ako ang masi ni mo nga classmate. So, Right. muna siguro ako mga classmates sa una gaka-visit sa ako. Kita ba bagay? I think sa ako ang saya diba kay ako bagito ko si way assignment. Pero may ba ko assignment? Ako tong si Ikaw tong katulog. isa nga maulit. Ana ba? O maulit ka sa ako Samok man nga saba-saba nga ni assignment. Oh.
Nasakpan ito huwag gabuhat. Di actually, ma'am, Tapos laban. kanan dili Masayad, magpakopya. masayad ko ni mo, Hangwa ana. kaayo. Mutuo mong kung panikamot, good, ma'am. Yeah. Di ba? Wow. Maestro, ba, gyapon ko. Pas. I mean, like, I get it. Di ba? Magbinasi. Di ang ako asad siguro if I just shut up nga nagulat lang ko nga ang teacher mga is assignment nako ipasa pero kato masi kayo nga ikaw gid mag-remind nga nay assignment so kana siya nga part. Aminado Siyempre, ko ana. sayang kayo mong gibuhat, di ba? Ikaw yung nagbuhat. Alang man. Actually, Dugay ka na tulog think ka na. about it, ma'am, kana mga yana nga skills sa knowledge ko mayon na. Kay kung napaka sa kung karon ma-apply gito nimo siya karon kay after college, I mean, it's go get it, di ba? Murag Yes. kanya-kanya na Real discard. deal eh. Oh, like Mm-mm. magulat pa kasi mo mga peers diya. And when you reach a certain age, di ba, ma'am? I don't know if mo agree ka. Like kung edaran na ka, kanya-kanya na ba kinabuhi. Doesn't matter how smart you are. Like, yo, I'm gonna go get it. I did my homework. Siyempre, inunahan gid na. I mean, gana maginang kalibutan, di ba? Kinananay. Yeah. Siguro Good with age I also learned that in life you also need other people. Mutay ko nga kanang Right, right. Yeah. You can't do it alone. Siguro ato nga time kay you want to toughen up kay in college I came from a public high school and then went to a private nga kanang university. So kananay feeling nga gusto ka di ka gusto magpapildi kay you're always picked on by your classmates. So most wag i-analyze sino kung kogalingon. Dahil ko alam, wala ko igana sa una. I mean, I lack that conviction and confidence as a college student. Kaya wala di ko laban. Kay wala pa ko'y ambisyon o goals sa kinabuhi. So, kanang mga na bitaw, Mark, ganahan ko na. Well, the greatest motivation in life is poverty. Sakto. Ay, ambot lang mga pobre man, mi ma'am, pero poor mindset, gyapon ko. I mean, that's why Hindi ko matawa ni Ma'am. I have bad habits. I really have nasty bad habits. I'm first to admit nga kuan. Ika mis ka pobrehon, napagyapon ko sa pagkapobre. So like I mean I na-realize na nako, but again, that's why giporma naani siya para maka-learn ko sa mga tao, like, you know. Maka-form the connections, di ba? Well, I'm also learning man pa din na kanang there if there for one habits can be changed and also ang kanabitaw ang success lain-lain man og definition. Other people would say nga ang akong success kay taas na kay kong position. Other people would say nga akong success kay simple things in life. 'Di ba? I think ako walang one word og siya sa success ako fulfillment. Once you're kanang mag-happy kasi mo gibuhat sa kakapoy and then happy ka na nakita I think that's nakita nga nakita either ay imong bunga sa imong gipangkuan ay kwarta. So I think imong relationship sa mga tao, I think mo na siya success yun na fulfillment sa kakapoy. True ba? We all need fulfillment. Yeah, I think fulfillment is more ako mas karon mas labaw ang fulfillment than success. 'Di ba? Mas lahuman ang word na fulfillment than ang success. Kay sometimes we measure success by how much we gain fame, power, money. Yes. But ang fulfillment is siguro feeling ako ang fulfillment is the ability to kanang feel inner contentment and happiness sa kung unsay naa sa imuha. Nice. Pero sa katong kuan nimo ma'am na kanang motivation is kanang about poverty, no. So I think ang money matters in terms of success is dili mo mawala sa equation, no. I think dili mo gud siya gihapoy mo wag kanang one component gud sa fulfillment usahay. Wala na wala gud. Pero siguro ang motivation is not to have money but it's on what to do with that money kay ako eldest man ko adto nga time. So I understand nga nabuhi nakaskwela ko tungod sa scholarship and when I'm finished I have other siblings. So kailangan makahuman sad sila. So mas more siya on motivate. Dili siya ingon nga I have to have money, buy car, buy good house, but it's more on by eskwelahon akong mga igsoon and we have to finish. Yeah, the value of the money ba. Mote mong fulfillment, ma'am. Na-fulfill ka atong nakapahuman. Oo. And
nga kaming tanan na nga nahuman I think sa akong parents pod mo pod ang ilahang fulfillment sad sa ilahang part. Ko kami pod tanan maigsoon walay nagpursue og kanang material kaayo nga success like sa ato magud ang pinakasayon to get material success is go abroad. Kanang Yeah. inana bitaw wala may Kaya, nag-abroad ma'am, sa amo. Nang-abroad ba ni Owen, ma'am, gabi sa But diling sa amo that's really kanang relatively the easy way to get Yes. money. Kay True. 'di ba dani sa Pilipinas mag 24/7 ka magtrabaho di ba ani mo kitaon imong kitaon sa abroad in 8 hours. Tinood yun na. Tama. Grabe, real talk eh, si ma'am. Nagbasol mo no kay apil ko ninyo dani. Wala. Okay lang. Kaya gusto lang mo mga mabalik tong bugoy-bugoy sa una ba. So ikaw Juan, usa ka sa mga inana po na katong dagan kag kanang kabugoy-bugoyan during the college time. Tarong-tarong naman ko sa college. Sa high school kung murag kuan. Attitude nga bugoy yun, but in terms academically, kanang bitong katingon nimo nga cheating. Nara ko istorya na started when I was second year high school. Kanang bitong galisod ko answer. Then while ga-discuss ang maestra si kung sulat sa notebook, sulat na ako yung maingon kay board lagi. Ta. And then nag-quiz bitaw. Then ang akong yellow paper patong na do sa notebook. Di ko kablon si answer. Kurat trading ko ba kay nalagi din yung gipang sulat. Then which is the answer sa mga questions. So dito na discover ang akong talent na dayon. Then dito na ko nakaingon nga di na ako mangupya we. Kay akong gusto Note taking na lang. Mag-take note na lang. And then but in a bad way nga lagi ko digo. Kay abot na lahit na siya nga mga levels. Then nasakpan na bitaw din ko. Dito pagkasapon, dito ko nakaingon nga ulaw man kayo. And then I thought na mo na to ang murag mahimong stop bitaw sa akong gabuhaton, but that time nga nasaktan ko after ato dito ko mas ni master. Wa na ko. Bugoy. You were only sorry you got caught anak gyud. Mga resourceful na tayo. Then hina man kog math and ang gabuhaton sa una, ako'y magbahala sa tanan mga subjects except sa math in exchange din ni. So, tagi lang og under sa math, tagan ta og under sa tanan subjects. I mean, trabaho sa una. sa una, no, networking. undervalued kinaya ng skill, no? Like, ako sa una, ako kay naman ko'y ganang mga black and white, may usawa ko, and I find things unfair. Labo na yung mga sama ni Juan, na ko yung mga classmate niya na, kaya di ko kasabot nga nung gaygana sila. And I don't understand why nga di sila ka-answer ani. Then makita rin ako sila nga mangopya and I find it unfair. So maningil mi ba kay sumbong sa maestra nga. And I had that. Pero hipokrito man gud ko ako gabuhaton pud ko na siya. Then pero at the same time like I get that and undervalued kinang skill of like tinabanga. Because I rarely do that. I wish I'd done that before. Karon naman ko murag may nakuan. Giliwat ko sa mama ga networking pero kanang I wish I'd found out earlier in life nga igana de that's how life works. Like Yes. if you're not really talented as an individual, then you have to like rely on other people pod. Not that you are pressured ka to rely on other people, but dako ka siya advantage. Dako siya. So, sa'yo kung naka-realize sa una ba nga, kanang bitang sa una mag-cover man ko sa mga answers pag mag-quiz and then kana din ko nga sa may mga subjects di lang pangkuan na but makana ko nga unsay sense ani sa'yo kay ko kakuan sa life ba nga di man ko gakakuha ani so akong gabuhaton pag murag feeling na for compliance rigid kay nga mga requirements sa subjects mo na makabuhat og binuang but if na ko gakita nga value sa subject di na ako makaya nga magbinuang Magtinarong mga, di ba? Hindi na ako kayo magbinuong kay kabalo ko nga natoy valor or value para sa kuha. And sa other subjects mo to, mag-answer. Ako ron ang abrihan akong papel diya. Anyways, may mawala sa kuha. Kung mula ila score, edi, why not? Ana ra pud akong prinsipyo sa una. Kanang kape-kape, wala man kay kuan. Na ako yung mga siguro, na ako yung mga instances, dili lang kay siguro kitag example, no? Pero dili kay ko na ma-value ng mga kopya-kopya, mga cheating sa una. Normally gud mahagbong gid ko mo nang dugay gid ko naka-graduate sa college kay I accept kung nahagbong ko meaning kanang it's because of me na nahagbong ko wala ko gatuon di ba
So Yeah. wala na ako gi-cheat ang ako ang kuan. So munang ang algebra sa college You held yourself Katul- accountable. katulog Way. katulog siguro ako nagibalik hantod na wa gid na ako ning shift na ako lain, wa gid ako na Gidawat, Oh, gidawat it. gidawat na lang gito na ako nga kuan. So wala ko yung pero nagid ko siguro nagid ko yung mga instances ako na sa high school na medyo mo mga ay di ba mga ana-ana sa kilid din ha mga tan-aw sa imong kauban pero kanang mga kuan gid mga big thing gid ng mga strategy ng mga kuan wala kay kuan na kay kung mahagbong ko I just accept na yeah well kung mapasar ko meaning I accept it nga pasar jud ko di ba kung mahagbong di I accept it nga hagbong Kanang jud dito, ko kanang ko mahagbong lo kay marag ma-pressure, marag feel na ako kay mo na akong skill like I have to be put in a place nga na fail ko. Akong bounce back ana kay mas grabe. May pag ma-fail na lang lagi pirmi kay para mas mag-andara ang utok. Igana ako pero ba like I thrive in a situation nga na. Lami Pero, unta ka ay, ayo ma'am. na og dili 700 per unit. Kay para Oh, sa'yo, dali ra ka ayo balik-balik ka. lagi I mean wala sa nakinambog, wala mo ko gibalikan nga subject pero kanang Ako, igana ko ba like I want nga mas ka-thrive ko ng sitwasyon nga nasayop ko, na fail ko. Kay murag ka nang nay nangasaba bitaw nimo murag makuan ka maka wake up ka ba nga shit. Challenge. I need pero to namagay mga Oo. failure ba na kanang mga dilian na ka big gani na I think those are kanang mga yung kanang acceptable failures no na may uban mga failures gud nga murag lisod na sa kaibawi ba no Yes. example maybe kanang mga pangalan nimo example no na lisod na kay mabawi so I think kasabot man na namo I think we need to be kanang ala sa mga failure na mga area to grow dili gyud na kanang mo dito na gyud ka mo dive na gyud ka sa kuan sa ato karon di ba kani mga podcast na to ganina ato ang audio di ba I think those are Yes. kanang mga Naka-learn calculated failure ka. di ba Naka-learn ta. yes. it's better to fail as soon as possible. So, Yes. So ikaw Juan, nakay gisayangan o kana Or- mo na imong pangutana ikaw na Juan or nakay gisayangan or sayang o wala nimo gibuhat. Siguro sa una, makaingon ko muna ako'y kasiyangan. But ako na imbutang ako ang panubag sa ako ang current nga panguna-una. Actually, honestly, wala. Kay, probably if naitabo tong mga gisayangan unta, okay siya. But di mo ko kaingon kung better siya or worse ba siya sa current na nga life. So, akong mindset is, if nahitabo, pwede kang mag-complain, magreklamo, magulbol sa ba. Then sayangan ka for a while but not needed nga mao gid akong bation for a long time kay mo na din ang sayang kayo if mo na ang siguro naon nga sayang so much better nga move on sayang ang panahon imbutang anang inana nga mga siguro na sa mga sayang So dili ka na mo catch by or kanang gagool pero may sige maka-move on by mo kay gisayangan. Probably kay ako among good murag waste of time if akong gahinan og panahon tong pag-regret na ako murag part sa akong prinsipyo po nga do not regret kay human na lagi unless natay time machine so okay istoryahan nato na but if wala then murag sayang ra kayo kung glaway bitaw nga si kung nagkuan lang ko sa una sus kabalo lang bitaw mo kumbaga ana juga ka resilient ba no ana juga ka resilient sa butang ba na after ana well bounce back din kag dali balik dito sa mga normal do say ma-freeze ta for a moment but at least bitaw murag wata na trap sa atong past which is not ideal for me nga dito ta mag-dwell kani mong gito ma-change Iyan ako na I usually get trapped before like mo nang dugay kay ko murag nakapangitaw butang nga ganahan ko kidagan gyud ko sige ko gunona sa unsay nahitabo then murag ka trap ko diya dili ko gahuna kanang sa present or kanang solution ba or kanang ugma I don't know daghan siguro pareha na ako diha I still am like that but that's why kaning podcast is a way outlet. para sa ko ang maka-realize ko nga shit Pero na ko'y question. kana ma'am sige ma'am Dili, it's more of reality. Dili, nakatagiingon ni Juan ganina nga. Dili siya mag-dual. Di ba sayang is not different to basol kay basol is regret but sayang is on missed opportunity so
siguro there are things, I don't know kung sa inyo mo ba ponder nga, pwede ka manghinayang sa butang pero di mo siya basulan. Like, saya nga adto, oy, wala ko nakapatad adto nga numero, nigawas siya sa Sakto. kuan loto, sayang, pero dili siya, it's just a missed opportunity, pero wa ka nagbasol. Like, I don't know sa inyo nga, how do sakto. you differentiate sayang and basol? Yeah, Kaya I ako think tagang ko gisayangan pero wala gibasulan. Kato giingan ni Juan nga siguro sa atong age karon we have to learn from the things nga nahitabo sa ato. It's not something that we regret but siguro kato maybe missed opportunities nga kato kana lagi sa mabaw lang ang sayang ang basol kay medyo mura siya mukaon Lalong. sa ato ang system. Oo. Sakto kay ka, ma'am. Kay magamit sa gyud atong sayang murag ako siguro ang pagkakuan ng pud kay murag prone bitaw din ko magbasol. Mo day siguro na karon ko ka-realize nga if masayangan ko, mas prone ko Basol. magbasol. Then I don't want that to happen. Para dili ko magbasol, dili na ko mag-focus sa akong mga nangasayangan nga Sayangan. diba? Mga mahitabo unta. Which is sakto ko, ma'am. Nahan ko Sayang, ani no? na-remind ko unsa na the difference between sayang and basol. Which is very good na kuan bitaw no. Na-realize na ako nga sige na di ko basol sa una. Lagi we. Sana. Gito eh. Basol gid siguro. Sayang wa. Pagikopya to na ako na. Sayang gikopya. Yeah, missed opportunity lang man gud ang sayang katong mga wala nimo sayang nga ato ako unta tong gi-grab nga opportunity pero okay mo na sa unta man nilarga naman so Hindi na mabalik ang oras. Last trip naman. My guys, I have to go to work and padayon lang mo. I wish Sige. ba Yes. napay dagan mo join Ma'am Rich kuna i-send ni siya nga if you may if okay ra nimo. I-send ni siya sa mga kaila and also ask others to invite others sa ato ang community kay naman din may nga mga lakaw. Sure. Yes. Guys, salamat. Salamat, Juan. Thank you po. Maganda po ko paniyapon. Ikaw, ma'am. Yun. Go exit. Ako mo Exit na sa ka? exit po ko siguro mga in a while kay nag-andam po dug paniyapon. Oo. Pabili Okay. na sir ko kajot. So normally ang kani siya nga kuan, kani siya nga sana podcast or kani siya nga episode, normally nagani siya sa weekend, either Saturday or Sunday na inarong mga oras. Kung nalakay time, night times last episode wala kay ko ka-appeal. Naiusahay na usa ra gyud ka buok tawo nga mong suod dinhi na siya ra gyud ang kibog episode para lang gyud na padayon gyapon. So kana nalagay amo ni imong mga lakaw ani nga kuan. So pwede gid mo i-plug in ang imuhang kuan, ma'am, ang imuhang episode. Oh, imuhang podcast. Okay. Sige, ako yun si Adam. Ang amuan ni Adam kay No Pressure pero NOPREZHER. Pressure. So normally wala Wala pa daw ko ma'am ka na inyong gingalan. mo tayo ko pangutana gud. Actually, we wanted stress kami sa trabaho. So kailangan big outlet nga kana bitaw something that we want to do dili kay napugos kay gusto kay para maswelduhan. So ang among gusto is a podcast nga dili mi ma-pressure. So we wanted nga no pressure. Pero pag search na mo sa Spotify na ana day no pressure nga podcast. So ana mi nga dili jud mi magpapildi. So kun na siya no pressure ang amo no pressure. So, mo jud hinungdan. So, more on ang genre ninyo ana, ma'am, on sa inyong mga topic normally sa Pop culture. So, amo literally chismisan lang sa mga Philippine showbiz nga topic. okay. Like sa first episode kay Filipino pop culture in general, then ang second kay katong mga Pinoy nga mga movies, and then ang third Pinoy OPM music, then ang fourth and fifth is about beauty pageant. So, it's really chismisan kayo siya. So unsaon ninyo, like for example ang mag-review mo or namoy mga critics or namoy mga side comments in every kanang inyong makita like sa showbiz? Actually ang among buhat is dami prepared na points for discussion kay we wanted it to keep it at 20 minutes kay naka-try mi nga sa among third na episode ni abot siya og 40 minutes. Murag ubos niyang listenership kay feeling nako intimidating kayo ang 40 minutes kataas. So lisod ang kanang
attention say span niya. tawag ang attention span sa audience. So So, we let's wanted to keep it as short as 20. So katong episode 4 namo nga nag-talk about Miss Beauty Pageant sa Philippines. In time adto Miss Grand International, ang amo na nagsubra na pud mi og kanang nabot ni 40 minutes. Gitunga na mo siya into 2 episodes kay para tag 20 minutes each ra gid siya. So dili like ka ng long form kay kalabanan mga long form ang mga ganis na si Mick ata long form na iyahang kuan ang iyahang podcast. Kami ni Kita Juan kay short form naman mi Oo. sa same mga genre ni kuan ni Juan. Pero short kuan naman na sa mga pinakataas na siguro nako tong 20 minutes na gyud. Oo, Last kana. Na ako 6 minutes, na ako 13 mo gani average pila ko ginakuan. Unsa inyong genre sa inyong podcast? What do you talk about? Ikaw na. Sige, ako na lang. So normally ang akong genre sa podcast ay solo podcaster man ko. Dili ko interview. So unsay mga reality or unsay mga life lessons or mga real life stories sa tao na natay makuha na lesson ba. For example, kung nakay mga experiences or naay good story dito nga nadungga nato na atong i-discuss and then let's take a good kanang positive one at the end of the Reflection. episode. Reflection na siya ding last kina siya na. So, kumbaga ang format yun nga kuha na ko tanan ang mga details then i-discuss na ko dayon sa last part is ibutang na ko to siya kanang mabag unsay akong nasabtan unsay angay nitong call to action sa ito galing mo na kalabanan na ako general. So, kana same si Juan, imong Juan, ikuan. Actually, sa tanan nga mga Bisaya podcast, ako nabantayan pare-pareha gid ming Owen. Ka-realize ko nga mo magyapon yung tirada mo yung mga trip then Same. lahi lang yung style po si Owen. May siya musturya pas nga murag kanang kabisado kay yung topic. So ako it started with my passion to talk and share with people sa akong mga nangatun-an. Actually, wide ako ang gusto. Di kay ko kaingon unsa gid ang genre but more of mga ako ang kuan is practical and sensible contents nga akong nabantayan nga gusto na ko i-share, which is murag somewhat principles and beliefs and other observations nga akong makita pud sa akong palibot. And mo tong giingon nga butang siya nga kuan ma'am kanang ako ang gituhan nga makatabang sa tanan, mapabata man o mapatiguang aron mas mapasayon ang pagkinabuhi. Mga more of mga kung nabal-an lang ni nila masayon unti lang kinabuhi. Kay Life hacks. yes ma'am, mga inana ra pud gyud ako ang mga kuan pare-pareha gid mi ngawin kung paminawon ko ni Miyang ang amuang kuan is more on kada gading public speaking kumbaga Bisaya kumbaga inana kay mag idea or something o after kita ana so maginana ang amuang kuan normally magkuha lang may kanang usay na kay makita na ko na mga kaila na to na siya mag-struggle siya kaugalingon for mga kuan so ko dito to siya nga story atong iyahang kuan ang iyahang katong nahitabo siya kuan ka na ko to no na we'll talk about it and that's one dissect kung asa yung mga maayo normally inana every sa mo mag-upload ma'am weekly mo constant gid mo mag-week upload nakahuman na mi sa among 5 episodes karon nagsabot kami ni Adam nga feeling kayo mag season break ito murag 5 nga dili siya bultuan og 10 para naami time to promote kay nabuhat mo siya og FB page karon to promote the podcast so dili maglisod og apas kung naay mga new listeners and then we also we try to learn from the ganahan mi karon nga naka-appeal mi ani nga community si Adam is very proud ma'am nakatuon ko ani this is a new trick to promote it so that kanang next na batch na pod na mga topics or nga podcast murag mas planado siya ug mas limpyo na siya kay ang among first is really murag suntok sa buwan lang gid siya nga chismis pahagid mga challenges sa first few episodes mo ginay mga kuan man after all mga kuan naman na ma-change siya maganda siya after all diba pag along the way na okay oo ma-plan siya bitaw siya kay we wanted nga kanang even if the topic mura siya mundane nga mura siya chismisan sa bracket mahilig ang Pinoy nga makichismis but at the end of the day kanang nakay something nga makuha nga reflection out of it. But at the same time, lagi ang among gusto medyo laid back lang siya because ang among trabaho is so stressful enough for the day. We just wanted nga kanang dili siya lawom and seryoso kay mabuang nami.
So kung namoy kuan man na target audience ganin ninyo, no. Kung asa mo namoy kuan na ninyo or just for kuan la ba like audio journal lang na ninyo or just kanang nagin mo someone nga dapat i-target ninyo kani siya nga podcast. I think because kay let's say I'm on my 30s. Si Adam is still on his 20s. So I think sa iyaha nga ba maka-share siya og mga kanang chismis lugar nga kuan lifestyle nga tidbit sa iyahang age bracket. Ang sa ako pod katupod sa ako ang age bracket. Yeah. So I think it also works both ways nga dili mi pareho og kanang age group. Age man kita ba gid ma'am? Wag Oo, kita 30 30s tahon. 30 tahon naman. I think si 20s pa man si kuan. Kuan? Kanang because ang among magod at our ang among day job requires us to, let's say si Adam is working in an international na NGO, so facilitates ang peace building, ang sa ako sa teacher, so feeling na ako ang kanang bitaw mga life hacks and all na exhaust na kay nako na sa klase nga gusto ko usahay nga there's another side of you in the podcast kanang kung ba pa guilty pleasure, it's something that not everybody expects you to have. Wala pa na ko siya gi-promote sa ko estudyante. Kaya it's another world. It's also good to kung murag kag na ay split personality nga kung seryoso kay ka sa buntag and then sa imong podcast you have another self to take. Kapoy kay mag-take og one hat lang in one day. I think it's time for you to promote naman siguro ma'am. I think it's better to kanang open na ba na okay inani ko as teacher so I'm serious here and then napo ko yung mga kabuang and that's the authenticity sa ako ang life, di ba? Muna siya ang ako ang life. Diba kay sa teachers kay murag to caught up with all kanang serious kaayo dapat pero I think ako ang podcast kay has given me a sense of a breath of fresh air bitaw nga it actually helped me in my mental state and sanity. I don't know sa inyo sir kanang kuan ba mo blended learning, are you on kanang yes ma'am, flexible and then, learning? Actually okay man gid siya kay kuan wala lagi actually less ang kabisi but pag busy but mo lagi makamingaw na ang kuan face to face ay mo manguti murag makabawas sa stress kanang bitaw maka-face ka og students murag nabitaw real conversations na may tabo within the classroom karon kay murag di nato ma-feel bitaw kung nakatuon ba gyud ni sila dapat they sense ka impart sa ila. So mo rin ka-stress ta bakit puro na lang din administrative works. Actually mas dagan ang webinars, mas dagan ang mga requirements. Kung kay feeling nila ba sa webinar no? Wala sila gibuhat, ulanan tanig webinar. Tinuod, agree kay ko ana kay usay mas kapuyan pa ko sa webinar may pag nagklase na lang ko tinuod or nag-appeal na lang kog tinuod na meeting na pay snack sa webinar. Kana napay kape. Napay kape. Ang webinar diretso walay snack. Nasi ka na mo idea lately. I don't know ma'am kung napakita ma'am may kuan lang sa kuan. So namag idea lately about kanang learning open notes dapat karon wala na multiple choice, wala na ikuan and then open notes na tanan pero mo lagi kalabanan essay po ang imuhang ihatag. Hindi mo makita ang imuhang estudyante kung nakasabot mo gid ba sila kung nahimo po gid nila. So muna medyo complex. Mugi nakapoy lagi check pero din na gino makita gino ba mag-gauge gino mo ang estudyante ba na okay open notes na makita iyang pagka-resourceful, makita ang iyang unsa gid siya mo balay sa iyang mga structure sa iyang sentence no. I think depende siya sa subject. Kay let's say for example kay sa amo sa DevCom let's say for example dami subject nga kanang multimedia writing for multimedia, so dili ka mag-expect nga magatag kog exam nga multiple choice kay dapat output based man siya, ipakita niya iyahang output, so dili siya in the form of an essay kay dapat imong i-gauge nga by the end of the subject tawag na mo ani is learning outcomes nga at the end of the course unsay dapat nga matun-an or unsay dapat mabuhat sa estudyante para mag-gauge nimo. So kung ang iyang objective sa sugod pa lang kay makasulat siya og material for radio
unsaon man nimo mahibaw-an nga dapat nakasulat day siya. So sa end nimo ana kailangan magpahatag kag exam nga written, so mangay gikag script. So I think depende jud na siya sa subject. Depende sa ganun. Bitaw ta. Oo. Kuan. So more on, I think ang thought ana is more on the application side ba, no? Oo, ang ako sa siguro mo po na ako ang take sa education, usahay obsessed mo kay ang uban teachers no nga kanang magpa-quiz, magpa-recitation without thinking how does this apply in after graduation kanang nila ma-apply in kuan, di ba? Let's say sa amo sa DevCom ako mga estudyante because communication siya. Ako mga estudyante including myself, busay ko nagkuha og com course kay di mi ka nag-math. And then kanang allergic kay mi sa math mo na ni kuha mi og com kay isa ra ka duha ra ka math 1 ug math 2, algebra og kuan man siguro trigo oo. So kanan it or the na pagid mi physics, and then among mga estudyante na ako estudyante nga niabot og take 5 or take 7 sa algebra pa lang na, and then mag trigo pa sila, then mag physics pag yun. Unya ang kapait sa Xavier, di ka proceed sa physics kung di ka makapasar og math 2, algebra og math o nimo. So and my students will always complain unsaon namo ning math og ang kaning let's say physics pag DevCom na namo. And I think that's usahay tungod siguro kay ang teacher sa physics and math di general magud ang ilahang view, so mo ni ang mga computations, pero kung na-specialize bitaw siya, let's say for example ikaw communication ka nga student, importante makatuon kag math or physics kay unsaon nimo pag-report specifically kung let's say kani COVID case, saan mo pag-analyze kung ang trend sa COVID pataas paubos or pag-forecast ana kung wala kay background sa mathematical skills. So kung inana bit ang approach how it applies in real life, mas ma-appreciate siguro sa estudyante nga di lang siya magsigig compute. 'Di ba? Or let's say sa kaning trigonometry or calculus nimo nga kuan magsabot ka nga naay building nga niguho, unsaon nimo na pag-report sa ilaha sa imuhang mga viewers ang strength sa materials nga gigamit kung wala kay background o inana sa physics nga nung na eroplano nga it's really mascom kayo na siya nga sense, no? Pero kung mas realistic siguro ang application sa math, mas masabtan siguro siya sa estudyante nga ako adto karon kay ko sabot ko ipang kopya oy sa una nako i-share tabian kayo ko, no? Pero sa ako ang algebra sa una ganahan kay mi ana ma'am na formula nga di ba a plus b equals x. So pamati na ko tanan answer kay x. Wala siya nako ang x di ay kay bisag unsa din siya nga figure. Oo. Ano ko nga feeling nako tanan answer kay x. So dugay kay nako na siya nasabtan. Pero mo na siya in real life di ay kanang mas kung ang teacher siguro can design their courses with the future in mind, asa ni nila magalit in the future, mas ma-appreciate yun sa estudyante nga dili lang siya ipagbasa ha per me. Same sa gusto siya kay isulti ni na Juan ganina about sa katuganing at early age nakapangutana nakahuan ng paasa man gid siya nga subject, di ba? So naagi mga bata karon na ating mga tao karon mga smart naman gid, no. Even bright na kay mga estudyante. So I think ang ilahang more on naman knowledge na information sa internet na tanan. I think sakto to yung isulti ma'am na the application gid itself kung unsa na lang ilahang nakatuna din sa internet, unsa na sa eskwelahan. Muna siya, I think ang ako lang pagkuana ng math, no, kung in kuan lang gyud basic lang na understanding is more or less on problem solving na siya. Kung kabulo na kamo I think kana man gyud ang maglisod ang mga estudyante o mga tao karon in solving a problem. It's because in the first place ang math mag-introduce nila is to be too complicated, and then ang problem solving skills sa mga kuan karon sa mga tao I think naanay fear gani na kuan, not really necessarily na numerical ang imuhang problem solving skills, but nagi kuan na like in life na problem solving sa imong balay or sa something sa so I think muna ang ako ang main kuan sa mathematics. Muna kailangan din nato ng skills gihapon. Kuning queen of knowledge gihapon ni ang mathematics, no? Di gini mawala sa school to. So yung pagkabalo nga dako imong bayaran sa kuryente kay daghan kag appliances.
Kinana. So, So, no, di ba? So, I think muna sakto to yung kuan ang revolution karon sa education. I think muna angay na natong tanaw na. I think na naman mo din na po na film. I think kamo po nakakita gid din na kung nasa real life. Ako na. Ma'am, unsa man napakay-time kaning sulti kanina ba kaning sulti ba nga Lagi. exit ka pero mawag naglami ba tong istorya okay pa ka? Serious. Bitaw, I'm leaving. So, see you Sige. next week. Kung naapag Sige, ko ano ha. Oo. I Every think week, ma'am. kita one unsa man i-end na to ng episode together with Kuan or napatay something na topic Ikaw? with Kuan. Napakay Ako, time? wala okay man ko napakoy buhaton mag-edit pa ko but I think it's time for us to Kuan na siguro. Lagi, para dungan na tanan. Dungan Gusto na naman. tanan parang Kuan. Sige, so Ayaw pula mo na overwhelm sa kong katabian. na ganahan kay ginana ma'am. Muna ganahan na Maayo mo gyud. no tabian. Mga tabian. Sunod ano tayo mo si Adam ma'am ha? Sunod. Sige. Thank you. Nice meeting you Sige. guys. Thank you ma'am. Bye-bye. Thank you, everyone. Bye one. Salamat. Upload ko rin. Salamat. Okay, sige. Bye. Sumoto, wala na sila. Bye-bye. Daghang salamat sa pagpaminaw. Kung aduna kay nasabtan, kung aduna kay nakatunan, o di ba ka nasabtan o nakatunan, please subscribe mo ani and follow. Also, kung trip yun nimo ang mga binisaya nga mga podcasts, you could visit the one and only Facebook group for Bisaya podcasters and Bisaya podcast listeners, Bisaya Podcasts PH. Na ang link sa description ani nga podcast. So, in behalf of the Bisaya Podcast PH, especially sa ato ang nakasabay ron, The Huge Upside Podcast, Imuha Podcast, Nice One Session Binisaya Podcast, and No Pressure Podcast, daghang salamat ug dalaygon ng Dios.